Saway panglimot, isog hilon ko. Sayot ka man, niningalaon, misanig lamang sa kaayo mo. Huwag tanganan ang ako kasalanan o kang kaluwasan nga kung ipaabot, ipakaraog mo. Kaluy-an uta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Ginoo, ang bingi ang imong banay, nga gitudluan kanunay sa mga buhat nga maayo, ug lipaya kami sa mga panabang karon, aron sa imong kaluoy, maaga kami nimo nganha sa kinabuhi nga walay katapusan sa langit. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Jeremias. Miingon ang katawhan sa Hudiya ug lumulupyo sa Jerusalem. Hala, hipuson ta si Jeremias, kabsan bagod kitag mga pari nga makatudlo kanato, ug mga taong maalamon nga makatambag kanato, o mga propeta nga musangyaw sa gisulti sa Dios. Dili, pasakaan ta siyag sumbong, ug dili na kita mamati sa iyang isulti. Busa nagampo ako, Ginoo, patalinghugi in taon kining isulti ko kanimo. Ingon man ang gipanulti sa akong mga kaaway batok kanako. Ang kaayo baslan ba daig dautan? Apan naghimo sila gawong alang kanako. Hinumdumi nga midagop ako kanimo, aron paghangyo kanimo, nga hunungon mo unta ang imong kasuko kanila. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Luwasa ako, Ginoo, diha sa imong makanunayon nga gugma. Luwas ako, Ginoo, diha sa imong makanunayon nga gugma. Luwason ako nimo sa litag nga ilang gibutang alang kanako. Kay ikaw man ang akong dalangpanan. Sa imong mga kamot akong gitugyan ang akong espiritu. Imo akong luwason o Ginoo, o matinumanon nga Dios. Luwas ako, Ginoo, diha sa imong makanunayon nga gugma. Nakadungog ako sa mga hagawhaw sa katawhan, nga nakahadlok kanako ikan sa tanang dapit. Sa ilang pagsabot-sabot batok kanako, sa ilang paglaraw sa pagpatay kanako. Luwas ako, Ginoo, diha sa imong makanunayon nga gugma. Apan ang akong pagsalig anaa kanimo o Ginoo, nagaingon ako, ikaw ang akong Dios. Diha sa imong mga kamot anaa ang akong destino. Luwasa ako gikan sa mga hagom, sa akong mga kaaway, ug sa akong mga maggugukod. Luwas ako, Ginoo,
iya sa imong makanunayon nga gugma. Ako ang kahayag sa kalibutan. Naging walang Ginoo ang musunod ka na akong makabaton sa kahayag sa kinabuhi. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaon Himayaon ikaw, ikaw, O Ginoo. Samtang nagtunga sa Jesus paingon sa Jerusalem, gilain niya ang napulog duha ka tinun-an o giingnan niya sila. Pamati kamo. Nagpadulong na kita sa Jerusalem, ug digto ang anak sa tao itugyan ngadto sa kadagkuan sa mga pari ug sa mga magtutudlo sa balaod. Siya hukma nila sa kamatayon, ug unya itugyan nila ngadto sa mga dili Hudiyo, ug bugal-bugalan siya, ug lutoson, ug ilansang sa krus. Apan sa ikatulo ka adlaw, banhawon siya. Unya ang asawa ni Zebedeo miadto kang Jesus uban sa iyang mga anak. Miyukbo kaniya ug mihangyo kaniya usa ka butang. Nangutana si Jesus kaniya, unsa may imong gusto? Siya mitubag, isaad kanako nga kining duha ko ka anak, palingkuron mo sa imong tuo ug sa imong wala kun maghari ka na. Si Jesus mitubag kanila, wala kamo masayod sa inyong gipangayo. Makahimo ba kamo pag-inom sa kupa nga sa dili madugay akong imnan? Sila mitubag, oo, makahimo. Si Jesus miingon kanila, kamo makainom gayon gikan sa akong kupa, apan wala ako'y katungod sa pagpili kung kinsa ang palingkuron sa akong tuo ug sa akong wala. Kining mga dapita, alang lamang ni agtong giandam niini sa akong amahan. Sa pagdungog niini sa napulog katinun-an, nangasuko sila sa duha ka magsuon. Busa gitawag ni Jesus silang tanan og giingnan, nasayod kamo nga ang mga punuan naghari sa mga tao ug ang mga kadagkuan nagmando kanila. Apan dili kini mao ang paagi nga angay ninyong sundon. Kung usa kaninyo buot mahimong dako, kinahanglan nga mag-alagad siya sa tanan. Ug kung usa kaninyo buot nga mulabaw sa tanan, kinahanglan nga magpaulipon siya ninyo sama sa anak sa tao nga wala mo anhi aron alagaran, kundili sa pag-alagad o paghatag sa iyang kinabuhi aron pagluwas sa daghang tao. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dahil Dayon ikaw, O Kristo. Kitang tanan nangandoy nga mahimong importante. Gusto nato nga mamatikdan kita. Gusto nato nga tahuron kita sa uban. Og normal lamang kana sa tao. Apan karon gitudluan kita ni Jesus og butang nga lahi sa atong mga naandan. Gitudlo niya kanato nga ang pagkahimong tinun-an niya dili mahitungod sa gahom, sa posisyon o titulo. Kini mahitungod sa pagserbisyo sa uban. Simple lamang ang iyang mensahe. Wala ako mianhi aron alagaran,
kundili aron mga lagad. Mga igsoon, diha sa atong ebanghelyo karon, ang inahan ni Santiago ug ni Juan miduol kang Hesus, nihangyo siya nga hatagan ang iyang mga anak og espesyal nga lingkuranan sa iyang gingharian. Usa sa tuo ug usa sa wala. Nagtuo siya nga ang pagsunod kang Hesus makapahimo sa iyang mga anak nga gamhanan o importante sa katilingban. Apan gipasabot ni Hesus nga ang pagkadako sa iyang gingharian dili mahitungod sa paglingkod sa taas nga dapit. Mahitungod kini sa pag-alagad sa uban. Miingon siya sa atong ebanghelyo, ang anak sa tao wala mianhi aron alagaran kundili aron mga lagad ug sa paghatag sa iyang kinabuhi alang sa daghan. Mga igsuon, wala mo ani si Jesus aron trataron nga sama sa usa ka hari. Mianhi siya aron ihalad ang iyang kinabuhi aron sa pagluwas kanatong tanan. Mga igsuon, ang ebanghelyo nagtudlo kanato sa tinuod nga kahulugan sa pagkahimong tinun-an ni Jesus. Ang pagkahimong tinun-an nagpasabot og pag-alagad. Ug ang pag-alagad nagpasabot og paghigugma. Ug ang paghigugma nagpasabot og paghatag sa atong kaugalingon alang sa kaayuhan sa tanan. Mga igsuon, usahay baya, sama kita sa inahan ni Santiago ug ni Juan. Gusto nato og pasidungog. Gusto nato nga kita ang mag-una. Gusto nato nga mamatikdan kita sa mga tao. Apan miingon si Jesus nga ang tinuod nga pagkadako dili mahitungod sa gahom. Mahitungod kini sa pagbuhat sa atong katungdanan uban ang gugma. Mahitungod kini sa pagtabang sa uban sa hilong ug mapaubsanong pamaagi. Mga igsuon, ang tinuod nga tinun-an dili mangita og titulo ug pagdaig. Dili siya musulay sa pagkontrolar sa uban. Dili siya magpasundayag. Hinunua. Mualagad siya sa uban. Uban ang pagpaubos ug ang paghigugma. Mga igsoon, kitang tanan, gitawag kita sa pag-alagad. Apan pangutan-o na to ang atong kaugalingon. Nag-alagad ba kita alang lang sa atong mga higala? Nag-alagad ba lang kita kung sayon kinibuhaton? Nag-alagad lang ba kita kung adunay nagtanaw? Nag-alagad ba kita kung tungod kay aduna kitay gipaabot nga balos? Mga igsuon, gipahinumduman kita sa atong Ginoo nga alagaran nato ang tanan. Bisan kung lisod kini, bisan kung walay nakakita kanato, o bisan kung wala kitay madawat nga balos, mag-alagad kita uban ang atong pagpahiyom ug pagkamaluluyon ngadto sa uban. Bisan usahay kapuyo na ta. Kay kining pagpangalagad mga igsuon ko diha ni Kristo, dili baya ni sayon. Bisag kita, kamo, diha na lang sa inyong pagbadlong sa inyong mga anak, usahay kapuyon man gani mo, tungod sa among pagkabadlungon. Apan, ipahinumduman kita sa Dios. Ang atong pagkamalahotayon, magbunga gayud ug maayo. Ang atong mga paglaom, dili gayud pakyason sa Dios. Mga igsoon,
kung gusto ta mahibalo kung unsaon pag-alagad, tan-aw nato og sundon ang lakang sa atong Ginoong Hesukristo. Gihugasan niya ang tiil sa iyang mga tinun-an. Gipasaylo niya ang mga makasasala. Giayo niya ang mga masakiton. Gipas-an niya ang krus. Gihatag niya ang tanan alang kanato. Buhaton nato. Subayon nato inubanan ang dako nga pagsalig sa Dios. Mao nang sa atong pagpadayon ining santos nga misa, nining panahon sa Kwaresma, hinumduman nato nga sa gingharian sa Dios ang labing dako mao ang nag-alagad. Atong pangutanon ang atong tagsa-tagsa ka mga kaugalingon. Mutabang ba ko bisan kung walay nagtan-aw? Makaalagad ba ko sa uban nga dili magpaabot og pasalamatan o kaha pasidungog sa uban? Pulong pa ni Jesus, ang labing dako mao kadtong nangalagad. Magampo kita ngadto sa Dios Amahan alang sa tinuod nga diwa sa pag-alagad tali sa tanang katawhan. Magampo kita. Ginoo, himuha kaming imong matuod nga alagad. Ginoo, himuang kaming imong matuod nga alagad. Nga ang mga pangulo sa simbahan, mahimong matuod nga mga alagad, nga mamuhat uban sa samang kahingawa, nga gipakita ni Kristo ngadto sa iyang mga sumusunod. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, himuha kami imong matuod nga alagad. Nga ang mga pangulo sa gobyerno mugamit sa ilang mga gahom alang sa kaayuhan sa katawhan, ug likayan nila ang panagbingkil ug ang walay pagsalig. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, himuha kami imong matuod nga alagad. Magampo kita sa kinasingkasing alang sa kalinaw dito sa tungang silangan ug sa kalibutan. Hinluan unta sa Dios ang kalibutan sa tanang kabangis, kahakog ug sayop nga paggamit sa gahom nga nagdalag kasakitan ug kamatayon sa kadaghanan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, himuha kami imong matuod nga alagad. Magampo kita nga ang mga nasod maninguha unta padulong sa masangputong pagwagtang sa mga hinagiban sa pagpakigsangka, ilabi na ang kahimanang nuklear, nga ang mga pangulo sa kalibutan mupili unta sa dalan sa dialogo ug diplomasiya ug dili sa ang kabangis. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, himuha kami imong matuod nga alagad. Alang ni adtong mga nag-antos tungod sa hampak sa gubat, nga ang kalinaw sa labing madali, mapadangat unta kanila, ug nga ang tanang katawhan magpuyo diha sa mahusayong kahimtang ug kagawasan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, himuha kami imong matuod nga alagad. Nga sila nga adunay balatian, makaamgong ang ilang kasakitan nga giantos, hiniusa kang Kristo, mamahimong dakong panalangin. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, himuha kaming Imong matuod nga alagad. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, himuha kaming imong matuod nga alagad. Nga ang mga nangamatay makaani sa ganti didto sa kinabuhing tunhay tungod sa ilang mga pag-antos dinhi sa yuta.
magampo kita sa Ginoo. Ginoo, himuha kami imong matuod nga alagad. Langit nung amahan, tabangi kami nga mag-alagaray sa usag-usa. Pinaagi sa pagsundog sa imong anak, nga miula sa iyang kinabuhi alang kanamo. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Dawata o Ginoo, kini among mga kasa, ihimaan sa gugma, sa kupa o santusa. Kining paro, kining bino, ginama sa pamot sa tao. Ang imong mga grasya, bunga sa mong pangaliya, ihatag na kanamo, o langit ng Ama. Mga igsuon, pag-ampo kamo aron ang ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo, isan sa mga alang sa pagdaig at alam sa maya pagkain siyang ng pag-imaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan o sa tibok niyang santos pasimbahan. O Ginoo, sud-unga nga maluluyon ang mga gasa nga among gihalad kanimo, aron pinaagi sa among santos nga pagbinayluay sa mga gasa, malingkawas kami sa among mga sala. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Nausap kanimo, Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. amo lang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay umatar. Santos nga mahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong kabubuton nga magpasalamat kami kanimo, pinaagi sa pagpugong sa kaugalingon, aron kini maoy makapabadlong kanamong mga makasasala sa among kamapahitason, ug aron sa among pagpakaon sa mga gigutom, gumikan sa among pagpugong sa pagkaon, makasunod unta kami sa imong kamaluluyon ug kaayo. Ug busa, uban sa mga anghel ug mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa Uman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana, Hosana, sa kahitasan. Dayon ang nagaanhi sa Ginoo. Hosana, Hosana, sa kahitasan. Amahan, sugad pa sa sinugdanan sa panahon, kanuna ikaw nga nagabuhat og kaayuhan alang sa imong katawhan, aron masantos kami maingon nga ikaw santos. Tanawa nga maluluyon, kining imong katawhan nga nagatigom dinhi sa imong atubangan, ipadala ang gahom sa imong espiritu aron kini nga mga gasa mahimo alang kanamo,
nga lawas ug dugo sa imong hinigugmang anak sa Hesukristo, diha kaniya nahimo kaming imong mga anak. Sa diha nga nahisalaag kami ug dili na makakaplag sa dalan paingon kanimo, misamot ang imong paghigugma kanamo. Sa Jesus imong anak, inosente ug walay sala, mitugyan sa iyang kaugalingon nganhi sa among mga kamot ug amo siyang gilansang sa kahoy sa krus. Apan sa wala pa siya mudupa sa iyang mga bugton, taliwala sa langit ug yuta, agig walay kinutubang timaan sa imong kasabutan. Nagtinguha siya sa pagsaulog sa pangilin sa Pasko, uban sa iyang mga tinun-an. Samtang nanihapon sila, mikuha siya upan, ug mipasalamat kanimo ug midayeg. Mipika siya sa pan, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa naghinapos na ang panihapon sayod nga iyang ihiuli ang tanang mga butang nganto sa iyang kaugalingon, pinaagi sa dugo sa iyang krus. Mipasalamat siya kanimo pag-usab, mihatag sa kalis ngadto sa iyang mga higala ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik ngani. Nagabuhat kami niini aron paghandom kang Hesukristo ang among Pasko ug among walay kinutubang kalinaw. Nagasaulog kami sa iyang kamatayon ug pagkabanhaw ug nagapaabot niadtong adlaw kanus amo balik siya aron paghatag kanamo sa hingpit nga kalipay. Busa nagahalad kami kanimo o Dios kanunay matinumanon ug matuod sa sakripisyo nga nagapahiuli kanamo sa atong paghinigalaay. O Amahan, tan-awa nga mahigugmaon sila nga imong gitawag aron makaambit sa bugtong sakripisyo ni Kristo. Pinaagi sa gahom sa imong santos nga espiritu, himua sila nga usa ka lawas nga matambalan sa sakit sa pagkabahin-bahin. Himoa nga magkahiusa kaming tanan sa hunahuna ug sa kasing-kasing, uban ni Leo among Santo Papa ug ni Alberto among Obispo. Tabangi kami aron managtambayayong kami sa pagbuhat alang sa pagpaabot sa imong gingharian. Hangtod nga sa katapusan magbarog kami sa imong atubangan aron manag-ambit sa kinabuhi sa mga santos, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa among mga igsuon nga mihalina nga among gitugyan nganha sa imong kaluoy. Unya, sa malingkawas na kami sa tanang landong sa kamatayon, makapahiluna kami sa among dapit diha sa bag-ong kabuhatan ug magpasalamat kanimo uban ni Kristo ang among nabanhaw nga Ginoo. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya, gihatagan kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Karon mag-ampo kita samahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Moabot ka na mo ang imong gihan.
sa yuta maingon sa langit. Ang kalanguna mo sa matag adlaw, ihatagan na mo karong adlaw. Ug pasayloa kami sa among mga sala. Mayon nga nagapasaylo kami sa mga nakasalakan. Ug dili mo kami titungyan sa pagsulay. Hinunoan luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay imo man ang ginharian, ang kahog ug ang himaya, hangtod sa katuran. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyo. Manaasap kami. Karon at ipakita ang timaan nga kita managsuon, panagdait. Sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala, sa kalibutan, aloy ikaloy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala, sa kalibutan, aloy ikaloy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala, sa kalibutan, atagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa bangkete sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mukalawat kanimo. Apan ipamulong mo lamang o maayo ako. Magampo kita. O Ginoong Dios namo, itugot nga mahimong panabang alang sa among kaluwasan, kadtong imong gihimo nga pasalig sa kinabuhing dayon alang kanamo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaasap kami. Ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ug Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahala na ang misa, dada ninyo ang gugma o kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.